Human na Grand Champion sa Free Interpretation category sa Sinulog Grand Mardi Gras ang contingent sa Pasayao Festival sa Canlaon City. May nitong gisugat sa mga tao sa ilahang dapit. Sa nato kini pinagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Makita sa video ang pagkamalipayon o pagkamasadyaon sa taga-Canlaon dihang misugat sa kinaham nilang Pasayao Festival of Canlaon City human nila malangkat ang kampyonato sa Sinulog Festival 2024 sa Free Interpretation category. May nagbitbit pa og mga banner nga nagpadayag sa kahinangop sa taga-Canlaon sa pag-abot sa mga contingent. Matod ni Mayor Jose Boche Cardenas nga kini ang labing unang higayon sa ilang pagsalmo sa Sinulog Festival ug sa labing unang higayon na kampyon sa nabantog nga Sinulog Grand Mardi Gras. Gihilagway usab ni Jane Cardenas, ang tourism officer, nga dagan silag ng agian nga mga hagit aron lang nga makasalmo sa Sinulog Grand Mardi Gras ug wa sila magdahom nga makadaog sa maong kalihukan. Apan usa sa mga sikreto sa ilang kadaugan, nasa sila yung mga challenges nga ginaatubang, especially sa among mga working committee, sa among mga production team, sa among dancers. So characters have been tested, unity have been tested, pero praise the Lord no nga everything went well for us. Magina akong ginaingon sa akong bana nga walay blessing kung walay challenges. So gawa sa ganti sa ilang pagkakampyon, nakuha usab nila ang Best in Musicality, Best in Costume, og second place sa street dancing category. I hope that the achievement that we have will also inspire other cities and municipalities to join. We are the smallest city in the province of Negros Oriental, but we're able to make it and get the championship trophy of the Sinulog Festival. So Misumada sa 19 million pesos ang nagasto sa Canlaon City kung itandi sa ganti nga ilang nadawat nga musumada sa dulan 4 milyones pesos. Apan wa kini gisalikway sa gamhanan sa dakbayan sa Canlaon tungod kay sa ilang pagsalmo sa Sinulog Grand Mardi Gras na ilahan og nabaniog ang pangalan karon sa ilang dapit. Tungod ni ini, masaligon sila nga mulambo ang turismo sa dakbayan, pinagiusab sa pag-abag sa gamhanan sa dakbayan sa Subo, sa higayon nga ma-formalize na ang ilang sister city agreement. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.